ano sa may mga awag nimo. Yung panawagan ba, wag kay panawagan nga mahalas yung kalakihan eh, kidagpang kita ni, wala may suki. Jen. Ha? Paano sila mapurga na? Mapurga? Oo. Pastilan mga igala. So mapurga. Mana imong ahwag nga malas mga mapurga gid mo. Hindi kadagpan ako. Jer, ang paghatod aning siya mo Jer, sini man na o kanang kuan? Inadlaw. Dili. Ha? Wa ka Hindi mahimura. na ako kuano, hindi man na kay ibili naman nila. Pag ibilin sa imo, pila mo poy kuan Jer, pila mo poy hatag sa imo o imo na bahigon ikaw bahig. Hinana na ba yung tagmamisyo siya ako ah. Piso ka galo sa? Dako daw gidan sa? Yan siya sa dagan pa rin, hindi mo kayong dagan. Nya ang kato mga chicks palit nimo. Libre. Libre? Uy, kuya awas sa mo. Mo ding dagay mo do ulit chicks libre di ay. Nya wala libre lo kita pa man ka. Wala. Pastilan mga gala. Pahuway na. Pahoy na. Kasi be, imo mga hinigugma, katugan ay lamog ko kay. Paano mo? Sa may panawagan nimo. Iguwa naman ko. Di ka rin mga chicks mga wala rin kay libre man ka nimo. Ang kailangan doon naman. Imo na nga malas kuya. Malas ko ya. Yung pastilan. So mo no. Sa to YouTube Benji Talisik, paki-subscribe o notificate mga ka-super no. Ang inyo makita ato balik ko na. Kani niyo nakita kani 20. Oh. Dili ni eleksyon na. Dili ni eleksyon. Kano po ko boss? Kano po ko ka kasuga ko tani nga Mag-una nga mood na boss. Oh. Mag-una nga mood. 20 pesos, ipapalit ang mga syabong. Nya mato panjere, gabuya nga kung mo balit mo dag kaning 20, discount 9,000 na lang. Ha? Katawa jere okay. Nahimo siya. 20 pesos. Oh. 20 pesos bugti sa 9,000 pesos kung kani baliton. Nya magkalisod pag diyan nabagay ka ng kuan. Nabagay bargain sale. No. Nay bargain sale diyan. Aga po yun, sabot-sabot lang. Sabot-sabot lang. So, gigas 9, mo 7,000 na lang. Pastilan, may gala. So, money, no? Aga mo, so, 70 grams is equivalent to... Ay, sumitan na mga kanang worth 70,000. Ah? 70,000 ba na? Dili 70 grams? Dili, 70 grams. 70,000. Ay, common siya, 5. More or less, mga 13 grams na kita na. 13 grams. Okay, 13 grams. Yes, sir. Ang kinitong pagparonda karon, ubos sa direktiba ni Police Captain Armel Caluscos. Sir, okay kayo doon? Ato din. Sir, mayong gabi live ka sa balita Cebu. Sir, dako ning accomplishment sa imong area of responsibility kini pagkadakop kang Jerry Gabuya, which is doon natin na katanay nga bagong umulos mo di ay. Usa ni ako sir, brief warning sa tabaga durugis na diri sa imong area of responsibility. Actually, wala pa ko'y buwan nga hipid rin sa Season 5. So, paglingkod na ako, I have instructed my DAU personnel na to fight illegal drugs as per directed from our Chief PNP. So, morning karon kadawat silang mga informant, confidential informant regarding sa iyang duwa dire. Pag-inform na ko ang DAO led by my deputy, Lieutenant Tanyula. Well, ang bungal. O, gikachula. Ako lang i-congratulate sa akong mga personnel, labi na sa team leader na, Lieutenant Tanyula, nga pag-validate yun. Nga sakto ang informant, so di-conduct by bus. So, alias Ginoo, nakuha na to. Ato nagbantay sir nga na po ilang bagong modus nun kini 20 pesos. Oh, first time na ko na encounter since nga before ako mga official, operatives ko Cebu City, karon po ka encounter na nga style. Sa una sa Cebu City, so lang itong bangkat nga ihugog. Karon papilit mas kwarta. Mura sila nag-advance sa election. Mura ba nga nagpalit og buto ba? O niya, mata panjera sir nga. Unique. Unique kayo. Niya mata panjera sir nga, kung magkalisod, nabagi bargain sale. Oh, iyan na nang duwa gisuro para pagpaspas iyang halid. Pero
giwarningan ako ang area by area of responsibility nga undangon lang nila ang illegal drugs. Sir, kini nga accomplishment karon labi na nga kani nga Jerry, caretaker siya sa junk sa machine shop. Unya murag tutulong siya sa mga residente ug mga kasigpit ng mga barangay. Dako na accomplishment no nga napaggang o nagaling na puhag ang kining mao nga usa sa mga mabutatag supplier diri sa kaning area diri sa kwan barangay Luok. Mabuti ni dako na accomplishment. Amo lang kog ginato ni dako nga accomplishment sa atong area karon. So di na to na undangan kay siguro napanis siya mga contact or any involved kaning business. So ato pa ni kandakan og lamang investigasyon. Okay. Salamat sir. Police Captain Ramil no? Armil. Kaluskos mga super. Sa to YouTube Benji Talisiga paki-subscribe o paki-notificate kay to ato na i-post